Sa pagpaningkamot o pagsuporta ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Halosos, migahin og pondo ang kagamhanang lokal sa kantidad nga mokapin sa 1 ka milyon ka pesos alang sa proyektong road concreting sa Barangay Maria Uray. Nahimutang ang proyekto sa Purok 2 nga adunay gitas-on nga 155.32 meters, ang gilapdon 2.5 meters o 0.15 meters ang gibag-on. Matod ni Jose Balagot, 54 anyos, residente sa Purok 2, ang maong dalan naghatag og kalisod sa mga motorista tungod sa kadagko sa mga bato ug kalapok panahon sa ting-ulan tungod ang dalan dapin sa sapa. Dako na kong pasalamat kang Mayor Bulit Halosos sa iyang kalsada nga gihatag namo dinhi sa Purok 2. Kay sa una taon lisod kay diri namo mong motor mga daot pa gani. Karon noon nga iyang gihatag dako og pasalamat nako na sa among purok dinhi sa Purok 2 kang Mayor Bulit Halosos. Sa pakikinabi ngadto ka Barangay Konsehal Marvin Lobetania sa City Information Division, dako ang iyang pasalamat sa gipakita ni Mayor Bulat Halosos sa pagtagad sa ilang barangay pinaagi sa pag-aprobal sa proyekto nga nag-ayo sa dalan. Kami ang pasalamaton kang Mayor Bullet ning gihatag niya kanamo nga dalan nga nagkantidad og milyon ka pesos nga gikan gid sa pundo sa atong kagabahang lokal sa Dapitan City. Bisan sa kagamay sa atong pundo sa atong kuan syudad nagahinang kita ni Mayor Bullet. Ug karon ato masinati na gyud nga medyo improve gyud. Ug medyo kulang pa kay usa pa ka na pero nahinaot mi nga sa sunod basin pwede na to mo dugangan pa mo proyekto. May nakita din ako nga may ang paagi. Sa una di gid nani ka manindot ang pag-agi sa mga kuan lisod-lisod yun. Pero karon may na ang paghadyong-hadyong. So ako lang gihangyo ang mga kabarangay nako nga ride safe lang ta kay atong dalan nag-improve naman pod. Ang administrasyon ni Mayor Bulat Halosos napagkita sa pag-aaktibo sa pagtukod ug pag-amuma sa dakbayan. Nagpadayon sa paghatag og dali na serbisyo alang sa mga dapitanon.